Guys, nagduwa ang unggoy guys. May unggoy dito ako buko. Nagduwa. Charot lang. Nangguna magud ko diri guys unsa. Nang sa baning nakita man ho nga nagduwa sila ganina ram na nagikukod, nagibugno, kinauruasay. Sa karon, kuno na ko video ano sila. So kana din ha guys, medyo lapad-lapad man na siya din haog kanang kuan. Bakante, manitam na ho nagkuan. O tanon. O tanawa guys, nagduwa na pud sila. Nagduwa sila. Ganina jud kay nindot lang duwa ganina. Kaso nawahi lang kong video. Kay ang ilang duwa ganina, mura nanggilumog sila pag human lang gigilukdanay. Problema lang kayo na video. Ito nga nakita na sila nang giigukod ng giduwa. Mo tong kong video man kay murag lingaw kayo silang duha nang giduwa-duwa. Git! Igit! Git! Igit! Igit! Mia! Git! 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 Haha! Kita igit! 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 Wah kita si igit eh. Blackie! Blackie! Blackie Miming! Blackie! Blackie! Blackie Miming! Blackie Miming! Blackie Miming! Shh! O sila kita na guys, nalagulit lang ako sa camera. Kita ka na Git? Git! Git! Igit! Ayaw! Igit! Git! Git! Blackie! Blackie Miming! Wa na minaw. Dito guys, dito nga side guys, kana din ha. Dako-dako man siya, lapad-lapad man na din ha. Nakoy tanong nga utanon guys. Nakoy tanong nga utanon din ha. Olva. Olva guys. Diba? Ang tingin nga side, makita na dyan mga lugbati anak, pero kuha na nang mulo nang nangalignas ang lugbati tungod sa kalabong. Sa bantiyong pod, kaya naapunuan sa bantiyong katong nagkatay-katay nga bunga nga to din ha. Nato yung mga bunga nga nagkatay-katay. Wala na. So continuous ako guys. Nakuan ko sa iring. Matong ni undang ko kadali kaya nakuan ko sa iring. Nalingaw ko.